Pumuklet. Nalaman. Mga baraturan sa street fish yun ah. So, kung mga itong padiri-adiri ba? At sa mga mga ito sa day karon sa range na buka. Si murag mingaw og so yung mga utasan. Di matabang ko adiri, di matabang ang kabaho. Mas sakay. $3.5 nga para jack. Ang camera. Para sa camera ba para ma-record sa ng external. Pumuklet. Ya, ada sa BPI bang. Bang. Sige, salamat. Pumuklet kun. Pumuklet. No. Kasi magsulti. Wow, order nyo juga niyo. Para kalisod pangitaw ning atong yung 3.5mm jack mga bro ay para lagi mo nindot ang audio ba na to ba para mo kuan gamay. So this is last na rin. Mabutag mga kuan o mga mga China bank. Mo na ikuan guys sa St. Joseph man. Personal collection. Mga bra, padung ni sa 578 dahil gikan ni sa RAM ato pud ni sa Sunjay pero wa din. Dito no. Try na to na. Ha? Ha? Sure, pwede na ma-upload. So, itong extra dira ang mga bra ko. Masig na. Ayos na. Mga baraturan na sila diri. Na? May mga bra ay nagpuan do. Comment mo mga guys. Kaya uy. Nagkuhan sa tab kaling pwede bukan nila? Oh, 30 watts man. 30 watts. Pero pa ito na eh. Kiri kung usa si GoPro 60. Ano? Pusog. Sige. Ang pabog lang sa amigos kay sige may baktas rin na. Ay, 40 watts yan. Sa konti. Ayun. Kana na siguro kana. Kamara mag-video niya. Ha? Alkansya na makigamay. Ito, di mo dua tawa-kata din ha? Ha? Kung palitan mo ko sila duwaan mga bro kay ila mang gubuon dahil lastiko o mga lastiko nag-sipay nagdampa parang naghana na no oy ano na naman na sticker na naman ipalitan dito na sila yan so na agang hindi yes day ang mga kwarto na so mga bro kay palitan na ko sila mga duwaan ng mga kung sa nga duwaan dali ra maguba siguro kanina naman tag 30 pesos ra ga diba? Diba? Malingaw nag mga bata ani mga bro palitag duha ka buok sa kay maadto nga kuloy wano pareha siguro sa Audi yung dali kang blue kang Arcris king green siguro ata green ato sang ipisting kay basi guba agil CD ani try sa nato mga malingaw nag mga bata ani so kung palitan nato sila ng mga duwaan lagi dali ra maguba kanang nga duwaan ana kani nga ni sila man nga na mga pusil-pusil yung
GSY kuha na pero atong testing siya na. Uy, pero mag-ini. Sini ang tubig. Padi. Sini. Ngay nakitaan na tag-find sa mga zagkuhan. PSP. Kanina lang. Mga PSP. Kung hindi. Dapat may bubbles. Wala kang kuha niya. Bubble one. No, pislit with boy. Kumpa man, buak man. Ay, buak. May defect. Hindi naman kung active. So, complete wish yun na. Hindi na tayo. So, mo din ang bag-ong kuan guys no, kaya karang metro, no? Magaisa no. Diri sa syudad sa Dakbayan sa Masin no. Mana? Mga batang na po. Once there is a winner of five, so na tayo. Balik po. Buka dili ba? Nangyari. No? Ako ka mo? Magkasalaman? Guys, thank you Lord. Ngunit mga naong sa mga nagduwa ano na kiri mga naugduaan Reaction. Wala yung mong buwan dali. Mga almond. Wajib na sakto. Tanawa, bigas ko ang kwarta. Sige lang kwarta, bigas ako. Loy 1 minute na ba? ba 27 feet Bata. Ang wanis lagi. unsa man nga duwaan dai gusto Oh. Nara. magud Na. unsa man yung color sa blue mo Hindi. Hinadira ha? Wa mo malagi kwarta. Yan kang Kuya Ading. Open! Bakit ako sa manin? Malingaw ra na sila. Bakit ako ba? Unsa na iso na tag na. solo mo teksa Oh, tagsaay. Imulay Di na mo maglakaw ha injo ng duaan. Oh. Akong cellphone, ako ba? Ayaw ko cellphone.